The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing us under of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. The next few moments are devoted to silent prayer. You have the privacy of your priesthood, the option of rebound, confession, if necessary, to ensure the filling of the Holy Spirit for the perception and metabolism of Bible doctrine. You also have the opportunity of blotting everything else out except concentration on the teaching of the Word of God. But for you, unbeliever, who has not received or believed in Jesus Christ as your Lord and Savior yet, the issue you're facing is not confession of sin, but it is faith on the Lord Jesus Christ. Acts 16:31 says, "Believe on the Lord Jesus Christ, and you will be saved." In preparation for our study, therefore, let us pray. Most gracious Heavenly Father, we thank Thee for the privilege of being sustained logistically in this, the devil's world, and for the privilege and the opportunity of fulfilling the most exciting and unusual plan of all human history. We are grateful, Father, that we live in the church age and in no other dispensation, where we have been given so much and where the significance of the ordinary believer is beyond measure. We pray that God the Holy Spirit will challenge us regarding the things that we note, for we ask it in Christ's name. Amen. We are here once again sa atong pagtuon sa pulong sa Diyos. This is a bilingual Bible study. We are here in good health. We are alert. We have a clear mind. Sanag atong pangisip. Buhi pa kita sa atong lawas. Nagaginhawa pa kita. Alive and kicking. Tungod lamang kini sa kaluoy, sa gugma, kortesiya, o grasya sa Diyos. We don't deserve it. We don't earn it, nor work for it. Kaya ngano, tungod kay kini grasya man. Ato karong ipadayon ang atong gihisgutan. The last time we have been discussing about the problems in life, mga suliran sa kinabuhi. Atong ipadayon kini. Now, we have already said that there are two kinds of emotion, good and bad. Ang good emotion, responding to what is in our mind. Mutubag lang kita, ginamit ang kung unsa ang nasa atong hunahuna. And the other one, bad emotion, mao kana ang naga-dominate, nagadumala, nagahari diya sa atong hunahuna. So, this is sinful as compared to the good emotion. Now, a winner believer, ang usa ka magtotoo nga mananaog, uses the good kind of emotion, natural. A loser believer uses the bad kind of emotion. Emotion is designed to respond, diba? A normal emotion is only a responder.
From fear, what comes out is arrogance. Di ba? Example, atong gihatag last time was jealousy. Why is this fear? Anong ana may kahadlok? Well, mahadlok nga mawa ang imo sigurong pinangga sa kinabuhi o imong minahal. Afraid you will be abandoned, biyaan ka, etc. Unsa man ang kasulbaran ni? What is the solution? The solution is only the Word of God, ang pulong sa Dios. Another example, bitterness, ang pagkapungtanon, kanang masukanon. Now, why is this fear? Sin. Nga namang sala gini. Well, tingali, mahadlok ka nga malabwan o malupigan. See, afraid to be malabwan o malupigan. Now, we're talking here about fear because fear is one of the distractions in our spiritual life. Usa kini sa mga makapalinga sa atong espirituhanong kinabuhi. Kay ang fear, ang kahadlok, is an emotional sin, emotional problem. This is irrational and irresponsible, which removes Bible doctrine from being number one priority in our life. Murabag ilisan ang imong pasiuna nga mao ang pulong sa Dios karon ilisan kini tungod kay nalinga ka naman. Emotion in basic doctrine has no thinking. Nenumdum ka ba sa 5 ka kinaiya sa atong kalag? Every person has this 5 essences, if we may call it. Una nini, self-consciousness, ang imong pagkasayod sa imong kaugalingon. Pagka alinggat sa imong kaugalingon, self-consciousness. Number 2, mentality, ang imong pangisip, panghuna-huna. Number 3, ang imong conscience, ang imong tanlag, which enables you to distinguish bad from good or right from wrong. Mao kini ang norms and standards sa atong kalag. Ikaupat, ang atong kabubuton, kaugalingong kabubuton, our free will, our volition. Ug ang ikalima, mao nga atong emotion. Ikalima, pagbati. Nang ano mang ikalima maning sa gilista sa Dios, sa iyong pulong gilista kini ikalima ang atong pagbati. Di ba kang ano? Because emotion cannot think. Emotion has no thinking. That is very basic sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Emotion in basic doctrine has no thinking. The moment emotion dominates our soul while studying the Word of God, reaction takes place. You see? Basta mulihok na gani ang atong pagbati, nga mao'y nagadumaan na sa atong kalag, then samtang ikaw nagatuon sa pulong sa Dios, reaction takes place. That's why once emotion takes over, fear comes in. Mamubanos dayon ang kahadlok. There is fear in almost everything which destroys our spiritual life. Naagyon, mga kahadlok sa halos tanan nga guba sa atong spiritual life. God gave us emotion as an enjoyer of what is the truth. Pagkalipay nga mao kini ang mo bati og kalipay of what is the truth. Unsang kamaturan. Emotion is not the basis of our spiritual growth. Dili kini mao basihanan. It is Bible doctrine. Bible doctrine, kanunay natong hisgot kining Bible doctrine kay kini mao kini ang mga pagtulunan sa pulong sa Dios, kining atong gitunan. Emotion was never designed to be a problem-solving device. Wala. Sinful emotions, ako kang tagag ihemplo ng mga sinful emotions.
kaning sala nga mga pagbati, hatred, pagdumot, kasuko, kalagot, pagpanimalos, revenge, fear, ang pagkahadlok mismo, sala, bitterness, imong unsa ba ning bitterness, kining pagkalagot, kanunay kang kalagot. Unya, niya pa, ang imong pagbati og sad-an, guilt. Mao kini ihimplo lang kini sa mga sinful emotions. These emotions nga akong gisgutan as examples totally reject the absolutes of Bible doctrine. Totally. Total gyud ang iyang pagsalikway sa absolutes of Bible doctrine. Kaya ang Bible doctrine, pagtulunan sa pulong sa Diyos, maura ka na ang absolutes. All the rest are relatives. Now, that's the reason why we are mandated to avoid the bad and wrong emotions in our spiritual life for our protection. Alang sa atong kaayuhan o panalipod. Alang sa atong pagpanalipod. You see, fear emanates from or caused by arrogance. Maura ba yun ang hinungdan? Mao kini ang tinubdan, nagagikan o gigikanan. Ang akong balikon, fear emanates from or caused by arrogance. Good example for this is the sin of jealousy. Kaning pagkabubhuan. Why is a person jealous on someone? Nga naman. Ato rin tukion. This jealousy comes from fear. Gikan kani sa imong pagkahadlok. You have fear of being forsaken, abandoned, changed, etc. Mao ka na nga naa kay kahadlok. After that, unsa may tabo, human yan na. You become arrogant, you become bitter, mapungot. There, you become weak. Sa higayon, ug siya ng higayon nga ikaw napungot na, nasuko na, ug na nakay kalagot nimo, may tabo nga ikaw maarogante. You become bitter, mapungot. There you become weak. Nahimo ka ng maluyahon. Maluya ka. What made you weak? Answer, your jealousy. Ang imong pagbatig pangabubho, that makes you weak. Kaya nga naman, sala mangud to. So what's out this thing? Fear. Batay yun eh. Fear is a destroyer to our spiritual life. Ayaw na kalimti. Ang pagkahadlok, mao ang makaguba sa atong espirituhanong pagkinabuhi. This is destruction to ourselves. Irrationality is a total contradiction to the protocol plan of God. Bible doctrine as an absolute is rational. Diba ka nga no? Because it comes from God who is rational. So without Bible doctrine, nga na diyan sa atong kalag, because we are negative to learn it, watay gana, watay panahon, watay kaikag, we cannot find any rationality in our life. Worst, our life becomes miserable caused by irrationality in our mental attitude. Thus, it is a matter of choice. Now get this. God's plan for our life has protocol to be followed. Na ay lagda. Na ay rule. Now, without Bible doctrine, we are ignorant of God's protocol. Natural. Hence, when we make any decision, that decision will only turn out to be bad, to be wrong. Did you hear me right? Therefore, when we are a victim of fear,
Fear then eliminates personal sense of destiny. Fear, fear, fear. Fear of the unknown. Mao na imong tion. Na kay kahadlok, mga kahadlok, sa bisag unsa nga hinungdan. Nga wa gani hinungdan. Kay nga naman, wa kay alamag. Unknown. Wa kay kahibalo. Wa kay pagkasayon. Mao nga, gi-emphasize din ni unsa ka may hinungdanon di ay. How important and essential for a believer to study and learn and apply the Word of God in our life. Otherwise, we'll always have that fear and fear and fear of anything, fear of the unknown. Unsa man ang unknown? Katungan nimo masayre. You see, a person who fears death will also fear living. Kung nahadlok ka mamatay, mahadlok po ka sa imong pagkinabuhi. Dili ka andam to live nga ikaw nahadlok sa kamatayon. Now, nga magyud nga maghisgot ng kamatayon, tingali moingon ka, ayaw na isguti kay mahadlok ta, natuwa. Mahadlok ka. Kaya nga naman, wa magkakaibaho sa tinuod o kamatuoran. Unsay dangatan sa tao, nga usa ka magtutuo, human siya mamatay. Luyo sa kamatayon, tuay unsa kinabuhing wala nay katapusan o kini atong giat-at gibatbat gi ayog yun natong ukat kining tanang mga butanga aron maklaro, aron matinaw at matino kining mga butanga nga gikan sa pulong sa Dios. Grasya guni. Unya daghan mang mga magtutuo nga di lang magdagad. It's a matter of choice, akong balikon. Imuha ang pag-decide, your decision mo huwat sa Dios. Now, sa laing bahin, ang Salmo 56:3, unsang gisulti diha. Psalm 56:3. When I am afraid, I will trust in you. Unsa man ni? Mao ni saad sa Dios. Saad ning iyang gihatag nato. When I am afraid, I will trust in you. Verse 4, in God whose word I praise, in God I trust. I will not be afraid. What can mortal man do to me? You know what? God did not save us to be fearful or to be afraid. 2 Timothy 1:7 says, God did not give us a spirit of fear, but of power and of love and of self-discipline. Therefore, busa, entonces, a believer who is fearful is one who is ignorant of truth. The hysteria, ang hysteria, confusion in the mind, hysteria and panic. Unsa man ning panic? Katarantar, kalisang, o kaguliyang sa una-una. Hysteria and panic of fear which overcome a believer causes no effect. Why epikto ang 10 problem-solving devices sa Dios alang kanimo? No effect of Bible doctrine in your life. Wala epekto. Why epekto ko na ng hysteria and panic of fear? Nga mauna na mo tigbabaw diha kanimo. Now, what is the solution to this problem? Na magyo solution, na magyo kasulbaran. Sa tanang problema na ay kasulbaran. So what is the solution to this problem? The first thing we should do is 1 John 1:9, the rebound technique or confession. Ang pulong sa Diyos sa 1 John 1:9 says, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Na, all. Kadtong mga sala nga nakalimtan nimo, i-appeal to pagpa sa Diyos.
God forgets your sins once you admit that you have committed those sins. Mora na hangyo sa Diyos nato. God always provides us believers assets that we can use in order for us to be able to execute the protocol plan of God. Watay ikapangulipas kay hatagan ta sa Dios sa tanan nga mga kahimanan, espirituhanong kahimanan, the spiritual assets that we can use aron kita makatuman sa protocol nga plano sa Dios. Now, don't get me wrong. I did not say that we no longer use our emotions. Kumagaingon. Of course, emotion is part of our atong kinaiya, ingon nga mga tao. Now, what I say is saturate your mind with Bible doctrine. Pun-i, hanuki. Mao ka na sakto tingali ng binisaya. Hanuki. Og saturate your mind with Bible doctrine. Renovate your mental attitude. Baguha. So you will be able to enjoy your emotions. Enjoy life to the fullest. Mao na. You will appreciate life because you now have capacity for life. Moro ba niya nga itong tumong? Our common goal is to reach capacity for life. Natay katakos. Sabot pa sabot. Katakos sa how to handle life, be it in prosperity or in adversity. Why diferensya na? Ma-prosperity man na, kauswagan man na, o adversity, o mga katalagman man na kung sa ikaw, anaay kahibalo, na kay gihatag sa Dios nga ability to handle those things. Grasya. No, kini ang pulong sa Dios nga nagatambag ka na to. Now, okay, duha raman ka klaseng mga magtutuo God, na ay mga magtutuo nga mga mananaog, winners, ug na po'y mga magtutuo nga mga losers, mga pildiro. Now, a loser believer, atong tutukan ning usa ka magtutuo nga pildiro. Ngano man siyang pildiro man? Why gana lagi? Why gana? Why interes? Why kaikag? Why panahon? Kunuhay sa pagtuon sa pulong sa Dios. So, ang suod siyang una-una, ang nagasaturate siyang una-una, puro sige mga tawanon, mga kalibutanong, mga panguna-una. So, a loser believer can only see the problem, mora na iya makita, while a winner believer only sees the solution to the problem. In other words, a loser believer is a problem manufacturer, whereas a winner believer is a problem solver. Mao na, papiliun ta sa Dios. Gusto ka bag mahimong loser believer or winner believer? Narana nimo. Na kay kabubuton. Gihatag na sa Dios kanang maong kabubuton aron ikaw makapili. Apan bantay nga any decision that you make in life, any decision, you are the only one answerable, responsible, and accountable. Yan ang maong desisyon. Wa nilabot ang Dios. Mao na nga kadtong wa masayod nining maong doktrina sa pulong sa Dios. Moingon dahil ko na ni mga suliran sa kinabuhi mo, hapak nila bisag ginagmayng suliran, moingon dahil, why did God let this happen to me? Why me? Na ilang basulon dayon ang Dios nga wala bagyo labot in taon ang Dios ana. Imo ka. Nga gihimo kadtong desisyon. Again, it's a matter of choice. But remember, whatever we choose, it is only we ourselves who are responsible, answerable, and accountable to those choices we make, right? Furthermore, we reap what we sow. Sakto? Unsay atong gipugas, mao po'y atong anihon. So,
let us remember the fact that emotion was designed by God as a responder, not an initiator. Mao kanay function sa atong emosyon. Mutubag lang. Dili mo mo una, mo initiate. That's how God designed it to be. We cannot twist it. Dili na to matuis kana. Kay kamatuoran ka nagikan sa pulong sa Dios. Apart from it, emotion now becomes the initiator, and as such, the believer tends to be a loser believer. Ana? Mao kay pagi nga ikaw mahimong loser believer. Kung ang emosyon na nimo mao imong kanang mao imo initiate, mao magauna, dili na responder. So again, mao kana ang paagi o disenyo dibuho sa Dios. Apart from it, emotion now becomes the initiator, and as such, the believer tends to be a loser believer. Can you afford to be a loser believer? So, that becomes a problem to the believer. You see, going back to the subject of fear, kinibang kadlok, it devastates a believer's spiritual life. Makaguba, makagunob sa atong espirituanong panginabuhi. Okay? Now you see, perpetual spirituality, being filled by the Holy Spirit and inside the divine dynasphere, sa atong palasyo, royal palace, this suppresses and overcomes fear. Maora. Remember sa atong gisgutan, ning kalibutan karon, wala na ang perfect environment. Wala na. Wala na maingunta nga hingpit o kumplito o kuwang kaimtangan ng kalibutan na. Human malaglag ang tao. Ang una natong ginikanan si Adan ug si Eva dito sa Garden sa Eden. Nahagba man sila mo na nga kita na pahiranan nining mga gibuhat nila pagsupak sa Dios, mao nga wa nay perfect environment. Sila si Adan ug si Eva didto sila sa perfect environment, didto sa paraiso sa Garden of Eden. Perfect environment. Now, paminaw, doon na lay nahibilin nga perfect environment niining kalibutan nga gidumala ni Satanas. O kini mao. Paminaw. Mao kini ang divine dynasphere. Dapit nga may gahom sa Dios. O kini ania sa atong alimpatakan. Kaya ang Kristohanong panginabuhi ania man sa atong alimpatakan. The Christian way of life is a mental attitude life. Mao kana nga kung buot kang mupuyo sa perfect environment, samtang niya kita dinhi sa kalibutan, puyo diha sa imong royal palace, kanang divine dynasphere. Kaya ngano, kining dapita, mao kini ang puluyanan sa mga magtotoo, normal place. Kay diin, anaa ang hingpit nga kalipay, hingpit nga kalinaw, hingpit nga environment. Kaya nga naman, ana ang Diyos. Mao ka na ang iyang gigahin alang sa tanang mga magtutuo. Kay, kung naa ka sa sud, wala bay luna ang imong pagbuhat og sa. Naibaw ka ba niya? Wa kay sa samtang ana ka sa sud diha. Kay nga no, walay sala, wala kay mga kasuko, kapungot, kalagot, o tatong atong gisgutan nga mga fear, mga kahadlok, wala. Kaya nga naman, atua ang absolute truth, anaa ang dapit nga may gahom sa Dios. O gani, diha, ana ang dapita nga mo na giingon nga, when a believer is inside the divine dynasphere, he is as good as God is good. Kung balikon, ako mag-ingon nga,
You are as good as God. Lahi na. You are as good as God is good kung ana ka sa sud sa maong divine sphere. Kaya nga naman, akong malikon nga wa kaysa niya na. Apan, sa panahon nga muundang ka sa pagsibog sa unahan sa imong pagtuon sa pulong sa Dios o puno sa imong alimpatakan sa pulong sa Dios, saturating your mind, renovating your mind, then mo andar na pod ang imong kinaiyang makasasa sa pagbuhat og sa gamay nga sa nga imong buhaton, mahigawas ka na sa pakigambitay sa Dios. Follow me very well. Kaya importante kini. Sa panahon nga ikaw makasala, bisag kung sa unahuna, sa dila, sa nga makita, bisag gamay. Mugawas ka dayon o sa imong paggawas, sama ka sa prodigal son nga nahigawas sa gingharian sa iyang amahan o mahimo ka ng alaot dito. You are under God's spanking. Latuson ka. Kaya nga naman, anak ka naman sa Diyos, pabalikon ka sa Diyos. Mao ang Diyos, matinumanon, o pinagi siyang grasya, nag-provide ka nato, o paaging ka mahibalik sa son. Nga mao ang 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Diha instantly. The one wink of an eye, balik na po ka sa sod sa divine sphere. Ug sa imong pagbalik diha, you're filled with the Holy Spirit, you are in fellowship with God, makapadayon ka na to execute the protocol plan of God inside the divine sphere. More na dapit nga ikaw maka-execute, makatuman sa protocol plan of God. So akong balikon, maora ni dapit nga perfect environment ni ining atong gipuy-an nga kalibutan. Kaya aniya kita sa atong naa ka na sa atong alimpatakan, balikon ko, the Christian way of life is a mental attitude life. Kining mga prinsipyo pinupo nato na po kinigikan sa mga doktrina sa kamaturan, sa pulong sa Dios. Wa ta gama-gama o magbuhat-buhat o mga istorya, gikan kini sa pulong sa Dios, sa Biblia. Busa, akong balikon, perpetual spirituality, mo man atong common goal nga ingon nga mga magtotoo ni Ginoong Jesucristo. Perpetual spirituality, like feeling of the Holy Spirit and you are inside the divine sphere, suppresses and overcomes fear. Kung buot ka nga imong pusgay ka ng imong pagbatig mga kadlok, you must be inside the divine sphere. O kining tanan nga itong isgutan, by the way, dili kini mahimo sa usa ka dili magtotoo. He cannot do it. Kaya nga naman, number one, wala siya relasyon sa Diyos. Ang usa ka dili magtotoo, an unbeliever, has no relationship to God. Why? Wala man siya mutuo kang Ginoong Jesucristo, ingon nga iyang personal o bugto nga manluluwas og Dios. Unsay gisulti ni Ginoong Jesucristo sa John 14:6. I am the way, the truth, and the life. No one comes, bantay na, no one comes to the Father but by me. Kinahanglan imong dawaton una siya. Kay siya ang taytayan. Siya ang agianan. Siya ang kinabuhi. Wa na'y laing kinabuhi, wa na'y laing agianan, no life, no way, no truth, way kamaturan. Gawas kang Ginoong Jesucristo. Ug sa diha nga imong dawaton siya, nga imong personal gyud, dili itong ubang tao, dili sa imong ginikanan, imong personal ug bugtong nga manduluwas, diha 1/60th of a second, instantly you become a child of God and you are imputed eternal life. Your name will be written in the Lamb's book of life.
You will be sealed by God, the Holy Spirit, never to be blotted out. Dili na matangtang o ikaw magkinabuhi na sa eternidad uban sa Dios. Mao nay requirement o qualification nga imong mapusgay kining mga kahadlok diha nimo. So, in spirituality, now by the way, kining spirituality, opposite ni sa carnality. Ang spirituality, ang imong pagkapuno sa Espiritu Santo, wala kay sala nga gihambin, kay imo man kanang ikumpisal dayon. So, mo na spirituality. Ang carnality, kanang nakasaa ka, ugwa nimo ka na ikumpisal. Nagpabilin ka dito sa gawas, sama nitong prodigal son. So, you are carnal. Kining pulong nga carnal, gikan ka na binisayang pulong nga karne. Unsa may metabos karne o dili kinahatagag preservative. Di nimo asinan o unsa. Malata, mabaho, malata. Nadaot mo nang karnal ka kung tuwa ka sa gawas kung na kay gihambin nga mga sa. So balik na po ka sa sod. So again, akong balikon, in spirituality, the believer makes use of all the spiritual assets that God provides him in phase 2. Naon sa maning phase 2? Ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Kay tulo manguni ka bahin sa plano sa Dios. Primero, salvation. Ang ikaduha, kining phase 2, mao ang believer in time sa atong pagkinabuhi karon. Dinis kalibutan, samtang kita nagapadayon sa atong pagka-Kristohan, pag-function ingon nga mga Kristohanon. Phase 2. Unsa man yung phase 3? Kung kwaon na ta sa Dios, gikan din kalibutan na, o muuban na kita dito sa eternidad uban sa Dios, mo na phase 3, plan of God. Okay? So fear, therefore, is a problem. Gusto? Problema. Suliran ang pagkahadlukan. Fear is divided into 2. Mental attitude sin. Ikaduha, reverence and respect or awe. So, the Bible says, fear God and love God. Now, do you know what this means? Nahibaw ka unsay buti pa sabot nini? It means reverence, respect, and awe God. Pagtahod, pagtamod, o pagmatiog ka ng pagkalang dun sa Diyos. I don't know if that is the right translation sa Bisaya. Basta nasayod, nakasabot ka nining reverence, respect, and awe God. The fear that is mental attitude sin, ang kahandlok, is when we are afraid of man. Kung natin kahandlok sa tao, sa mga circumstansya, and of any disastrous situation. Kung mubati ganita nini, madlok tas tao, mga kahimtangan sa kinabuhi, o any disastrous situation. But if you are a believer, you focus on God's Word, not on the problem. Ayaw tutuki. Ang problema, tutuki ang Diyos. You know that God is the one holding your life, di ba? Siya nagagunit, nagakupot sa atong kinabuhi, ingon nga mga anak niya. Fear that is not mental attitude sin is fear on God's perfect righteousness, reverence, respect, and obedience to God's Word. Mao kini ang fear nga dili sala. Ang Deuteronomy 17:19 says that he may learn to fear the Lord his God, to keep all the words of the law and statutes. Salmo 111, versikulo 10, Psalm 111, verse 10, the fear of the Lord is the beginning of what? Wisdom. Now, fear is the lack of thinking under pressure. Baligon ko.
Fear is the lack of thinking under pressure. When a believer has nothing to use in times of crises and disasters in life, fear automatically comes in his mind. Automatic na. Wa man siya magamit in times of crisis and disasters in life. Kaya mo abot ra ba gyud sa atong kinabuhi. Wa ko maghandlok ni mo pan ana manas pulong sa Dios nga testingan ang atong pagtuo sa Dios. In fact, usa kini sa mga momentum test. Inomdom ka ba sa momentum test? Kamo nga mga magtutuong nagsunod-sunod na nining atong pagtuon. Akong i-review ang momentum test, ang pagsuway sa Dios sa atong mga pagtuo. Una nini, ang musuway nato mao ang atong kinayang makasasa. Mukuhit ning atong kinayang makasasa. Buhatan na. Ayaw na. Ayaw ng Bible ninyo. Buhatan ning sa ang old signature mo imo testing nimo. Testingan ang imong pagtuo, pagsalig sa Dios, pagbarog sa iyang kamaturan. Ikaduha. Ang ikaduha, ang mga tao. People will test you, will test your faith. Testingan ka, na may inungdan na inyong Bible. May nadato, anak. Okay? So, testingan ka. Arita diri na atay party noon. So, mausub na po ang imong pasiuna. People. Number 3, thought. Ang imong pangunahuna. Testingan ka na imong pangunahuna. Tinuod ba ka ni? O niya, appeal na ang old signature mo, musuway ni mo. So, laglag po, mapildi na po ka sa imong espirituanong panginabuhi. Kaya no, natintal ka, nagbuhat na po ka niya itong pagkahilayo na po sa divine atmosphere. So, sa ito primero, kinaya makasasa, mga tao, ang imong pangunahuna. Sunod, sistema sa kalibutan. Kini mga sistema sa kalibutan, sistema ni Satanas. Kang iyang policy, evil. Policy sa Dios, grace. Mo ni kumbati ni, away ni sa between grace and evil. Grace ang iya sa Dios, evil iya ni Satanas. So mao na nga ang systems ni kalibutan na mo test sa imong pagtuo. So sa sunod, ang imong arrogance, mulihok ra ba ni atong pagka mapahitason. Kay part ra ba ni sa atong kinayang makasasa. Na tendency sa human nature na ba? Kana bang mo andar imong pagka hamugiro, usahay, inon talang. So mana. Unsa na to? Old signature, people, thought, systems, arrogance. Sunod, hatred. Pagdumot nga complex. Hatred complex. Anya, human na, disaster na. Mao ni atong gisgutan din Muabot ang disaster, mga katalagman. Tingali, ay may tabo sa membro sa mong pamilya, simbako, di ra ba madag simbako? Kung ikaw, Kristohanon, wa ng pulo nga simbako. There is even no such thing as luck in the Christian life. There is grace, grasya. So kung muabot ka ng pagsuway sa imong pagtuo, ka ng katalagman, na tingali mga mawa kag trabaho, kanang na mga katalagman sa kalibutan, ay mga linog maron, corporate nga distraction, basta mga katalagman, mabot nimo. Kung ikaw makabarog pag yun. O ang ikawalo nga momentum test. Kay walo man ka momentum test sa imong testingan ng imong pagtuo. Ang ikawalo mo ay kinagrabihan. Kaya nga naman, prosperity test. Testingan ang imong pagbarog gihapon. Pagpasiuna gihapon sa pulong sa Dios.
kay na-prospered ka naman, na-sinso ka naman, gibubuan ka naman mga unsa, mga kabtangan, mga kalibutan ng mga butang, nadato ka na, daghan na kag sapi, daghan na kag depositos bangko, na nakaidaghang mga auto, daghan ka ng mga bahay, unsa pa diya mo na prosperity test kung ikaw mo padayon bagyo pagbarog sa imong pagtuo ug pagpasiuna sa Dios ug siyang pulong. Okay? So mao kana ang atong pag-review gamay ngadtong 8 momentum test. Ug ato pagyuning ipadayon sa paghisgot later on. Therefore, fear is the lack of thinking under pressure. When a believer has nothing to use in times of crisis and disasters in life, fear automatically comes in his mind. Fear loses rationality. Wanay hustong pangatarungan o pagpinsar. Fear is failure to learn and utilize God's 10 problem-solving devices. Now, fear is a part of the emotional complex of sins. Fear includes worry, kung ikaw mabalaka, anxiety, mga kahigwaos, o kung sa unsay translation kana sa Binisaya. Fear includes worry, anxiety, and other emotional sins nga itong gisgutana. But God doesn't forsake us. He continues to provide us all the assets. Wata pasagdi sa Dios. He provides us solutions in life, which includes solution to fear. And ang pangutana, do you believe that? Imo ba nang gituhuan? Nagatuo ka ba niya na? Dinhilang una kita kutob sa itong paghisgot niini at upakining ipadayon. Daghan pa kitag mga doktrinang paghisgutan dinhi alang sa atong dugang kaligunan sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Mag-aampo kita. The scripture declares, God in this manner loved the world, that He gave His only born Son, that anyone believing in Him may not perish but have everlasting life. For God sent not His Son into the world to condemn the world, but that the world through Him might be saved. He that believeth on Him is not condemned, but he that believeth not is condemned already, because he hath not believed in the name of the only begotten Son of God. Si Jesucristo miadto sa krus, gilansang sa krus, namatay sa atong mga sala, sa tanang kaliwatan sa tao. Iyang gitangtang ang babag tali sa tawag sa Dios, so that man can step across into eternal life by trusting in Christ as Savior. And therefore, as you sit here with your eyes closed, to assure you of privacy, ana kay kapilian right now of making the greatest decision in life. Mao ni kinaimportantihan, bililhon nga desisyon that brings you everlasting life, deliverance from the wrath of God to come, the lake of fire, becoming a member of the royal family of God, having righteousness imputed to you permanently. And that is the decision to trust in Christ as your Savior. To believe that He died on the cross for your sins. That's the only thing that you have to do to get eternal life. And that's the only thing that you can do to get eternal life. You cannot do anything else. In response to the questions, Sirs, what must I do to be saved? The answer came back, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Ang dalan ngadto sa kinabuhing dayon mao lamang ang imong pagtuo kang Ginoong Hesukristo. Busa. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Let us pray. We thank you, Heavenly Father, for that so great salvation
which you have freely provided for us through your uniquely born Son, the Lord Jesus Christ. Although we do not deserve your love because of our sinfulness and unfaithfulness to you, you have ever been faithful and always will be to your word. Make us realize, Lord, and be aware that you and your word are the only two immutables throughout the whole universe. And realizing that always, may we make these two immutables our priority in our present life, thus reaching our goal, which is spiritual maturity. Salamat, O Diyos, for your wonderful protocol plan for each one of us. Kami nga mga sakop sa harianong panimalay sa Diyos, which you have taught us in your word, a plan which is the best and the highest. We thank you for the fellowship which we have shown for each other, the true doctrinal concept of Christian fellowship, which has developed within us as a result of doctrine resident in our soul. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.